Kulbaan man ko kardong, uy. Nganong makulbaan man in taon ka, uy? Alangan wala pa man ninagig paslak ni ako ah. Aw, maunay nindot ug wala para napaslakan ng imuha. Ako'y mo paslak anak karon. Basta hinay-hinaya lang. Sige na, diha na ka. Paspasan ni mo kardong, uy. Mamang kong gitulak, hinahinay lang. Kabalo ba ka kardong? Unsa man? Lipay kay ko karon ba? Nganong nalipay man ka? Alangan ako man imong gipili. Aw, may gani kay nalipay ka samantala nga imong mangod nga si Kimi, nagmugot jud to karon ba kay wa na ko siya gisugot. Sige lang good, alangan hinay man kay siya, di unhan na lang nako. Bilib gani kay ko sa imuha no kay paspas kaayo ka maka-overtake layo ra kay Kimi. Nya ikaw imuha jud giunahan si Kimi ba? Nailog na hinon ko nimo. Gani no. Unya karon kardong kay uyab naman ta. Unsa may plano nimo sa kuha? Aw, ang ako plano sa imuha? Oh. Hatagan ti ka og isa ka dosinang anak. Ha? Isa ka dosina kardong? Isa ka dosinang anak. Mo na akong ihatag para sa imuha. Ay daghan naman kay na kardong oy. Dili pa ka ana. Daghan tagliwat. Mura naman tag baboy ani. Isa ka dosina ang anak. Pag ana uy. Kana dako kay ng grasya ihatag sa tuwa. Unsa man na oy? Unya asa man kunin mo dalon karon? Dalhon ti ka dito karon sa ako ang kasagingan. Ha? Kasagingan magunsa man ta dito? Na ako'y giandam para sa imuha. Ha, na kay giandam kardong sa kuha. Unsa man na? Pagkaon? Ay basta mahibalaan ra nimo karon ug makaanha ta dito Dali ay uban ta sa excited kuha. na kay ko kardong ba? Tuara dali. Naabot ta. Na diri tapita Kita ka na. Ha? Unsa man na kardong? Mura man nagpugaran sa manok. Mauna nga akong giandam para sa imuha. Unya magunsa man ta diha? Kita makana no. Oh. Nakaplastar na siya. Mauna ang ako ang giandam kagain ang buntag aron diriya ati kadalhon. Ha? Diha sa pugaran sa mga manok kunin mo dalon? Dili lagi na pugaran sa manok. Higdaanan na para sa imuha. Di ba anak ko sa imuha? Magbuhat ta og isa ka dosinang anak. Unsa man na kardong? Oy, grabe So diriad na to buhaton karon. Magsugod usa ta sa isa. Wa kay mamaak diha kardong. Ay sus. Maligid man ta diha tanawa ra gud. Ayaw kahadlok. Ako'y bahala. Unsa pa man imuhang giulat? Walay makakita sa to Adria. Plaster na dira. Sige na. Sure ka walay nakasunod sa tuwa? Wala lagi. Di ba uyab naman ta? So andam na nako buhaton para sa imuha karon. Hatagan ti ka og isa ka dosinang anak. Kulbaan man ko kardong uy. Nganong makulbaan man in taon ka uy? Alangan wala pa man ninagig paslak ni ako Aw, maunay nindot ug wala para napaslakan ng imuha. Ako'y mo paslak anak karon. Si Kimi unta nga akong paslakan, unsa-unta man. Imo man kong giilog so ikaw na akong paslakan karon. Bantay ka ha, basta hinay-hinaya lang. Ayaw ka balaka. Ako'y bahala. Ako ra laging hinay-hinayon. Sige na, diha na ka. Paspasan ni mo kardong ay mamang kong gitulak, hinahinay lang. Mayo man ang paspasan para makadaghan ta. Tama-tama ako gyud makauna sa imuhang paslak karon. Ato nang sugdan ha. Tanggalan na imuhang bra dayon. Dara Humuta sa imuhang bra. Uy, presko jud kaayo ba? Imuhang pante na pod. Tanggala. agresibo man kay ka, dara Humuta sa imuhang panty. Uy, mura naman isa ka si Mana nga way ilis-ilis. Pero sige lang. Humot gihapon kay presko pa man. Taron ka. Panahon na para sugdan nako nigbagdok na yung imuhang pugaran. Kardong, hinay-hinay lang ha. Ayaw ka balaka. Ako'y bahala. Ako rang hinay-hinayon ha. Ako naning itaod ang ako ang muhon sa imuhang tugkaran. Agay-agay ka na nilang kardong. Unsa man? Ipa ako gantik. Agwantahan ng hantik. Ang importante karon makataod tagmuhon. Sige, plastar na bing kaya ato na sugdan. Sige kardong. Sige, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1,
Diri apa jud sa
sagingan, di naman kaulig balay. Dili bang good may kalugar rito sa inyong balay, good kinaamang ka. Ngano dayog na ako, iapil day ko ninyo. Dili pwede kay magsuon ba yaman no. Alisod, pagkaayo ako ang ate ray mo ang palamian. Palami, pag ko. Lo